Dako ang puruhan nga ma-downgrade ngadto sa quarantine status ang dakbayan sa Talisay ngadto sa modified General Community Quarantine kon MGCQ. Si Chelo Vadiana sa report. Padayong misaka ang mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Base sa Department of Health, misumada na sa 790 ka mga tao ang natakbuyan. Ang good news, kay miabot na sa 565 ang total recoveries. Miabot usab sa 79 ang sumada sa mga nakalas. Adunay tag-upat kadugang recoveries ug upat kadugang namatay. Apan bisan pa niini, nahinangop si IATF Visayas Overseer, DNR Secretary Roy Simato, tungod sa kataas sa recovery rate sa dakbayan. Right now, we are at a 73% recovery rate, which is higher than the rate in the province. Kabahin sa paglakip sa Talisay City sa talaan sa COVID-19 cases sa lalawigan sa Sugbo, iyang gipasabot nga tungod kini kay ang dakbayan ubos pa sa General Community Quarantine, itandi sa mga lungsod ug ubang dakbayan sa lalawigan nga ubos na sa MGCQ. I talked to Secretary Simato, then he told me that he likes what he sees in the city. The recovery rate is high, then we should move forward with we should continue what we are doing here sa city. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bistak.